Niasab si Sitsit Dayaday, Pastor Chris. Matod pa ni Ili Soriano, wala na daw kuno babae sa langit. Kay may sama naman daw ta sa anghel. Niya, ang anghel walay gender. Unsa kaha ni katinuod, Pastor? Unsa naman tao niya itong higala nga si Ili Soriano. Wala na kuno'y babae, kay wala na kuno'y gender. So kung wala'y babae, wala sa'y lalaki. Kaya man kay gender ang manulunda, di ba? So kung wala'y babae, wala sa'y lalaki. So mahimo na lugar manulunda dito. Now, kinsa lalay tao dito? Si Kristo. Kay si Jesus Christ tao baya, misa ka biya sa langit nga unod og bukog nga makita nato 5 minutos ang nabilin. Tanawon kay nato. Pagsaka ni Jesus Christ kung unsa siya. Okay? Dini sa Buhat kapitulo 1. Okay, sa pagsaka sa langit, wa man siya nahimong manulunda. Ha? Nagingon din 1, versikulo 9 sugod. Og sa nakasulti na siya niini, samtang na nagtan-aw sila, na isa siya sa kaytasan, o gibayaw sa usa ka panganod, hawa sa ilang mga mata, og samtang na nagtutok pa sila sa langit, og nagpaingon siya sa itaas, tan-awa nagtindog tupad kanila, ang duha ka tao nga nagbistig maputi. Kinsa man ni nagbistig maputi? Gitawag pa yung tao, umiingon kanila, mga taong galalahanon, nganong nagtutok man kamo, ninhi, og nagatutok sa langit, kining maong Hesus, nga gikuha, gikan kaninyo, ngadto sa langit, mubalik raunya sa paagi, sama sa iyong nakita sa iyang pagsaka. Kung nakita nila nga si Christ visible, nakita nila si Christ mahikap, makita nila si Christ na unod og na bukog, kay sa pagkabanhaw ni Jesus Christ, iyang giprove nga siya tao, dili siya espiritu. Atong tan-awon sa iyang pagkabanhaw. Literal gid siya nga tao. Wow. Lucas kapitulo 24. Nag-ingon dinhi sa bersikulo sugod ta dinis 39. Tanawan ninyo ang akong mga kamot. Panahon is pagkabanhaw ha? Ang akong mga kamot o mga tiil, nga mao gayud ako. Hikapan ninyo ako, tanawa kay ang espiritu, walay unod o walay bukog. Ingon sa inyong nakita, nga ania ka nako. O sa nakasulti na siya ni ini, iyang gipakita kanila ang iyang kamot o ang iyang til. Ikaon pa magani siyang isda. Mo mangani ka, kung imo lang taon, usag yun siya kal gitawag unod o bukog. Makita, misakas langit ug nag-ingon ang manulunda sa Buhat 1 sa magstao nga kaning Hesus nga misakas langit sama sa iyang pagbalik. Okay? Makita siya, mahikap siya. So imo makita kanang word magud nga masama na ta didto sa manulunda. Kanang word masama dili gyud ka ingon manulunda. Ano ba yung sama ikaw sama sa imong amahan. Lugar ikaw na lugar ang amahan. Unang istorya haligod, dito sa langit, walay babae, walay lalaki, kay puro na manulunda. Asa man sa'yo mabasa, nga wala na tao dito sa langit. Diso ni mo na siya ma-prove igsoon. Okay? Dengan salamat niya na.